Halo mga bay, graduation karon sa mga anakis ba sa Pilipinas. Mga inahan nga naa sila ing nasod, fighting lang ta. Nakakaiyak no? Pero sige, naasa ko'y tawagan bay kay. Namanggod ko gi andam ba nga pa-surprise para sa akong Kuya Earl kay. Siyempre, proud pud ta as inahan bisag di atas layo. Kay ang atong anak mosakag states kay naka-honor. Diba? So, matawag ta. Ina ako'y kakuntsaba diri sa surprise. Pero, murag akong ipa-cancel kay damang ko'y post nag-trending ang isa ka teacher. Tama man sad. Ito sa'yo. Tama din naman yung sinabi ng teacher na ang graduation ay para sa pagsisikap ng mga bata, hindi para sa pagsisikap ng magulang. Hindi para magyabang, no? Yung ang usapan kasi natin yung money garland na nauuso ngayon. Yun sana ang gusto kong i-surprise sa kuya ko. Kaso, naisip ko rin na may mga classmates din siyang kawawa, di ba? May mga ibang estudyante din gumaduate na hirap din sa buhay. Hirap din naman kami sa buhay, pero kahit pa paano, gusto ko lang sana na i-congratulate si kuya sa pagsisikap niya sa kanyang pag-aaral sa pamamagitan ng pagbibigay ng money garland. Pero kasi napanood ko yung naisip ko rin naman yun noon nung hindi ko pa nakita yung post ng isang teacher. Pero ngayon napatunayan na ganyan, parang naisip ko rin na tama nga naman yung teacher. Yung pag-akit ng mga estudyante sa stage ay para parangalan sila sa kanilang pagsisikap sa school. Hindi para ipagyabang kung anong meron ang bawat pamilya. Tama din naman, no? Kaya, papakancel natin yung money garland. Tawagan ko yung kakuntsaba ko, yung mama ko sa Cebu. Si Mama Irene. Lagi niya namang napakinggan yan. Okay. Tatawagan ko siya. Tumawag ako sa kanya, tapos hindi niya sagot. Nag-callback siya, mag-callback ako. Hinay kay internet. Not answer. Hindi ako sinagot. Tawagan natin uli. Busy yata. Mama, may hapon. Ala, waday nito bag kay nang lipstick pa ni ba? Ha? Ngano man na naghang? Ay sa nangita pa kong filter. Ayun. Nangita pa kong filter, Mama Irene, para gwapa sad ko ba? Agay ginawa ko. Kumusta man in town? Oh. Unsa man akong sige, padayon. Blurred. Blurred lagi kayo. Blurred lagi kayo na. Ha? Blurred kayo imuhang naong. Red. Blurred ba, blurred. Hinaya kay sa mong internet, oy. Hinay ka mong internet. Hinay kayo akong net. Oo, Ako ama siguro internet hinay, bitan sabi. Kani.
Ay sa asa naman ron. Ay wa man di ni nakakonek sa. Walang signal. Wala pala Sara, naka-wifi pala. Kaya pala. Wala ang hina. Oh, ayan na. Ako, hindi. Kanina, malakas ang restore ko. Oh, ayan. Ako sa'yo, sabit eh. Restore pala. O sige. Kunin ko muna sa data ko. O nana, okay na Mama Irene. Eh, naka-wifi man di ako. Ang wifi kusina, perti ka. Hinay pa sa kuan. Inay mo wifi. O di nakadita na ko. Magdita mo ko diri. Magasto ko diri glod 900 pesos kada buwan. Aw, niya ay kadiri. O usa ka libo sige. 2,000 na po. Usa ka libo nya. Usa ka libo kada buwan. Pila naman na siya duha ka tuig. Ang paluminaw kayo. Mahal ako sa iluminaw. Minaw Ah, sa lako. unsa man ayo pag chika galor diri ha kay na kuan ra ba na ako Kanang karong gabi ito kung mag-init today ha. Bernice man today no. Oo, Bernes. Nakita ni mo? Ay, ako sa rin tiwaso na ako gil-repair day kay para Di. mabalik Mama Irene. mission to nila. Mama Irene, paminaw sa ba? Paminaw sa ba? Ha? Paminaw, naka-live ta, naka-live. Cool, mayaman nag-live today ay. Dili ay. Kuan ka nang Ipag-live ko diha. paminaw ba ka nang unsa man ipadayon pa na nato ng manigarlan. Wa pa ko ka-sure ni kuya kung unsa kay naman ko to'y nag-trending good post sa usa ka teacher nga ginabawal ang manigarlan karon. Ha? Gibawal ang manigarlan. Unsa may maayo ato na lang ng i-manicake. Hindi naman bawal ang Ay, hindi naman. Garland? Lagi na bawal kay madugay ang madugay human ang kuan ba graduation kay daghan nagmagsabit-sabit ni daghan daw gadwar init kay panahon. Oh, unsa man ni nat? Ihatag na lang ni nato uy. I-manic cake na lang na. Butangan lang ang cake og kuan happy graduation. Kuya anang manikik uy. Happy graduation day. Kabaw naman si kuya. Ano unsay maayo Mama Irene nga ma-surprise si kuya unsay buhaton. Kay man ta tug babae pa to kay ibuki na to. Lucky man. Lagi lucky man. Unsa man pwede na ibuki na kuya? Pwede naman siguro i-bookie kang kuya. Pwede naman ang laki tagag-bookie god. Sige, buki lang mo to. Eh ngano dai usay ko ang sa kanang garland nga kwarta day ngano day? Kuan man good Mama Irene na manggod daghang mga estudyante bitaw nga ni graduate nga loy pud kay in taon sa ilahang panimuyo. Mao na nga kuan kanang loy sad ba kay murag mainsulto maluoy sad sila basig mao pa hinungdan nga mag-uol sila kay makaingon sila silang kaugalingon nga maipasikuan no inana ba di man na malikayan no Oo, bitaw mo. di man na malikayan Nya ya nindot na kay tagkilay ron ya lipstick kayo ba Bakit ito galing? nindot kay tagkilay ron ya lipstick kayo Hindi pa. ay nakaligo man. Nakaligo. ana gyud pagwapa gyud pero Uy, oh magpapilok pa ko no o magpapilok pa ko kay mabaso di ko dito ko. Pero di man siguro bawal man siguro ko dito dai. Makasulod na siguro dai pero dili pwede mo adto sa stage. ana lagi siguro unsa ka mangutana sa ako kunta ko na kuya teacher kunta ko sa akong teacher ni kuya kay okay wala man gud kabaw si kuya ani ato ang mga plano Oh, si gani. Raprap ako tong ginan si Raprap kay lahi man ang kuan ni Raprap ambot si kuya kung naka-open ba sa kuan cellphone ni Raprap si Raprap maayo tawagan lang to dili i-chat kay makabasa niya si kuya Mao gani ko. Uy, sige dai. kay huwam-huwa man na silang cellphone Uy nga. Kuan na David, pwede ba mani garland? Ayaw Oo. oh. Cake inday uy kay murag si kuya di ganahan anak uy. unsa may maayo i-surprise sa bata nga laki maglisod man taglan sa lalaki Bitaw. Hindi. Kuan na lang yun eh. Sobre na lang yun. sobre Butangan lang nako. Butangan lang nako. Ngalan nimo. Anak na lang.
Ay lang butay ngalan, di magbuhat lang kog love letter. Para kang kuya. Muhilak na puntaan eh. Di na ko. ikaw, Di mo butang ikaw akong, pangalan. ikaw akong babasahon. Oo, sige, sige. Sige. Ah, Nya di ka muhilak. anak na lang, no? Di ka muhilak. Ay, di ko hila ka magpilok mo yung Di ko hilak mo kay magpilok. Ayaw yung hila kay ang pilok matagak niya, ang lipstick mahanaw. Kuan nga. Magani. Pero ang kilay niya ko, di na ni ma-erase. Adi na na may risk kay di man na magiagluha, singot mo agi ana. Ah, Di na may risk kay di magiagluha, singot mo agi ana. Unya. Unya Mama Irene, unsa may angay buhaton ha para ma-surprise si kuya. Kanang ma-surprise siya ba? Kanang sobre kuan naman kay na. Kanang asa siya gusto mo kaon? Ano na? ako pa siyang gipa-inquire lagi dito lagi mo sa unlimited. Kuan, sa unlimited ba sa Korean siguro. Ngita siya diya sa may Ang look siguro dahil basi ganahan sila sa mag-samgyup sila. Samgyup na lang mo. Sige. Patuon po siguro nako appeal si kuan Ate Marisa. Kay sa Ate Marisa diha ba ko siya appeal mi padala. Sa iyang itiim. Ate Marisa ba? So, ibig sabihin yung mga may orders na mga yung message? Okay lang. Ay, mong amiga? Dili uy. Kuan naayaan ni dudong kubkob mo ra na pirmi nako pud matawag-tawag. Aw, iyaan ni. Diri sa Ibo? Dili siya wala siya sa ibo na Cordoba, katong na Cordoba. Oo, kato di ay. Oh, katong abroad. Katong abroad yang bana ba? Naasmip sa trabaho? Ito namip sa trabaho ba? Kato namip sa trabaho. Oh, ako pa siguro patuon. Ako pang chatan mangita pa ko la Martis na ra ba mama? Unsa may angay buhat mo nahuna sa tabi? Kay Martin, Ayaw. pulis na biyaron. Ay, Merkulis na diya. Ayaw na lang ipadayon naman ni Garland. Pamangkani mo na sugdi. Sige. Wala pa. Oh, ayaw lang. Ako yung kuan, nagtanaw na ko ng tutorial. Oh. Kay, ako sa nung iwaso ning... Pero, wala- Ay, ako rin kay lugma ni gamiton. Lagi pero wa pa ka kapalit sa Padayon. wa pa ka kapalit sa materialis, mga ribbon na. Wala. Oh, sige ayaw. Wala, pero nang-inquire na ko. Oh, ayaw lang sa Nananaw na ko, kaas na dapitan na ko paliton. ayaw lang sa ana. Ayaw lang na ipadayon Mama Irene. Nag-search na ko daan ba, asa na ko paliton, anak, kayo ampo kalakaw. Sige, di lang. Kuan na lang. Sige, Sorry na lang. Subri niya, di ibutang lang nimo sa gift mama kinagamian nga gift tapos dako-dako nga gift inana ba pila ka gift. Kinaubsan, kinalasan natong kuan. Ay, sakto. Dili. Kinalasan ano? Ang kwarta. Gusto ko dako kayo nga. Box. Karton. Oh. Kana na lang ka Sige. para ma-surprise si kuya. Dako nga box dayon gamay. Gamay kana na lang mama. Napa man ka kay daghan dihang pamutos. Baligya na katong baligya na tong gift wrapper napa man ka diha daghan. Nawa na. Uy, kaunas ilaga. Oh sige. Sige raw namin daghan diri dai dugol ra kay ko palitan. Oh sige palit na lang magbalit na lang. Ako pa Sige, nang ana na lang dai no. oh punan pa na ako ng GCash bisig kuwang na dito sa inyong unlimited kaon. Kay Pero kina to ihatag ani niya dai. Oh, pero kinahanglan mangaon mo daan ha, mga mamahaw mo daan ba? Kay basi usang orasa mo man ang graduation. Mamahaw lang gamay lang gud pa nagkape. Aw, oo. Oh, kay kabuhion niya ka dito sa kuan maghunulat. Aw. Pero di pwede ra man ko makagawas mo pa na ko sulod. Pwede ra man. Ay dili na daw gawas pwede ako inig sulod. kay kape. Inig sulod ginana alas 5 imidjam siguro magsarado na sa gate wala na mo gawas. Aw, oo. Sige, okay ra na. Uy, Pero magkape ko diri. pero murag naa may mga baligya dito sulod na may kantin. Aw, oo. Pero dili lang di lagi magpakabusog dito kay unsaon na lang ng unli nyo makansi na. Gamay lang. Ano na ko ihatag ang gift ini. Friday. Di inig kuan. Ini ko man lagi kaon. Inig kuan ni kuya, inig naog niya. Kay di man pwede dito sa taas. Inig Aw, naog. iniglaog. Sige. Oh, inig naog ni kuya, idunol nimo.
Ay na po pala biig dako pud ang box. Kuan ka ng balikbayan box. Ay, dili lang gud kana iko-iko lang gid. Igo lang mabit-bit ni kuya. Magakus niya ba? Ay butangi pag bugat-bugat mama, butangi libro kay para ang iyang utok maapil pud og regalo. Butangi na sa mga libro diha, unsa bisag unsa mga libro ayo pag-ana. May bawaan. Oo, no, sige, sige. Inignaog di niya sa stage. Inignaog niya mama imong idonor para masurprise siya, wa man siya kabaw madto ka. Oo. Mali pa ito. Maugani ko saon ko maniros rap-rap. Ako magintang tapon si rap-rap na. Mm. Rapping na ang maestra Uy, rapping bis- nga musaka ko sa stage. Uy, bis- Kaya magintang pa. Ayaw i-chat lagi sa rap kay makita na ni kuya magbasa baylo-baylo binislag cellphone. Tawagi. Tawagi ra. Tawagi makita mo online tawagi mo tubag man dayon kay wa naman sila klase naara sila sa balay. Pero mo adto na siya dito. Maadto kasi may magkuan, siya may magpicture, magvideo. Kung naay magpicture bitaw dito sa graduation mama Irene pa picture ra gud si kuya kay lahi man gid ng picture gid photographer ba. Pa picture ra gud si kuya dus gawas. Unya dai kanang ingna si rap-rap ha, nya kanang patuas siya basi di niya tong adto. Oh, sige sige. Pa picture ba sila dito sa kuan kanang photographer gid gawas barato mo siguro na 100 pesos. No, basta naalay maayo nga kuha. Ako ra na pa. Oh, para naay maayong kuha ba. Paminaw sa nako. Oh. Kana ang 3K gyud ato ihatag sa iya kanang itag 500 lang nako. Oh, di pwede pud ka nang naay tag 100, 200 imong ikuan para baga-baga. Tag 20. Ayaw lang sinsiyo kay mutingog. Sa pahaon saon man na. 20, 50. Pasinsiyuhi lang diya sa kalibo, mama. Oo, kasi naman ko'y pa si Joanne Anderson. Oh. Pasinsiyuhi lang. Kanin pa ilisdanan ako chikas apaka siya outan ako pa. Oh. Ang cash out din, ang cash out Isa diya. ang idea bi unsa una to bi. Kana lang sigurong box. Mag-abli-abli siya sa box. Tangan nimo ribbon ang gawas. Color blue lang ang ribbon. Blue ang ribbon. Nya, Nya dayon. simple lang ang gift wrapper. Simple lang ang gift wrapper. Wala, naaman siguro yung gift wrapper sa graduation day. Murag na Dito man ko at tumako sa save more man kong palit day. Oh. Kay ako mo kong plano day no kay nang ako na nagiplano pero ang akong kuan kay karon pa man ko kung gabi maghimo kay ay di aman sad tayo para ugma man sad ni kay Natahi, oh sige. recognition. Oh. Nya. Dayon ang akong plano day kay kanang mo lagi to garland lagi atong himuon nga kay dili pwede ay na lang Ayaw na lang kay looy man gud ubang estudyante nga naampoy mga looy gid kay taon. ay sa ha. Unsa man? Pwede ra himuon ako day ni isuda ko sa box. Pwede. Kay pananglit, maghimo na, imuon lang ako garland day niya. Nya trabaho na ra ba kay na busy man ka? Dili, karong gabi mo. Mauman naman nila kung manon man na ko kay ugma ba yan ni gabiton. Oh. Nya ibutang lang nimo sa box, butangan lang nimo og libro. Naman ka kay libro diha. Oo, di amay mga libro nga karataan. Nanang paminaw sa nako ha, butangan na imuon na lang nako garland kay in kaso pwede ra itao dito ay ako itao gubuon akong box. Ayaw na lang, ayaw itaod kay naabi dahan pug luoy kay classmate si kuya. Ayaw na lang i-box na lang gyud itago na lang si kuya na lang mag-abli. Sige. Wa mo siya kay baw. Pero imuon na ako garland oy nya day. Si kuya silang tulo na sila allowance nako nya si kuya na siya sweldo sa kuwa kasi siya may naghawid sa honjika siya may magasikaso sa withdrawal. Asa naman imuha wa man mo gipadayon maglingkod-lingkod ra kas kung PLO magkakwarta na ka kay masim kog hagis. Lingkod ra gud ka? Ngano day nga kuan kay inig mawala inig agi na ko nga nang nagkukus-kus bata. Dili man mawala. Off. Dili man lingkod. Kuan man. Lingkod ra ka dito.
Maglingkod ra ka dito, matigom ra na sudso sa kasimana, may na lang. Kaysa Oo na. kaysa lain dito mang amiga, day. kaysa lain dito manglingkod, si makughagis. Pag ka ng pahulay na kung gabi si kughagis. May na lang unta. Tigom-tigom ra gyud. Na naman to imuha. Na naman to imuha diha. Pila naman imuha diha points. Si kuagay si Di Banggi. ko kay bang tanaw. Si Banggiitan gani kasi kog hagis niya, si hatag og gift, wa man nagpadayo ng buang. Lahi man sa diyang Apil eh. Ya? niapil siya, lahi po diyang gikabuangan, nagsige sa casino. Kuan man gud ng casino gud ka ng sugal gid ba? Casino online man siya, dagko po siya daog. Aw. Casino online. Oh. Unya maura to Mama Irene kay mo duty sa ko. Mo duty sa ko ha kay Ala ato na lang. nato na lang i-box lang itago lang pero duha man ang surprise nato ni Kuya ang kanang iyang gift og ikaw kay siya kahibaw nga moanha si Nanay Irene malipay to. Malipay to. Ayaw lang lagi i-chat si Rap kay may bawaan nga madto ka. Kailangan kung tapon gyud ay nako si Rap kay. O tawagan nimo siya. Kaya Nya, ini- nga kanang ma- tapuon ko niya gate. Asan niya ko napita? Di sa elementary bus babag dos. Di niya ko kakita nila kay daghan na break and tao. Oo. Punta, di ginalan magmask ka, tago ka kay makitaan kang kuya. Lagi. Mutago sige lang. Mutago gyud ka na pag Di naman si kuya dito naman na siya maglinya naman na. pagdag pay diha. Kay piting nita, payong. Ang magbayong to. Tawagi si Rap ay siya itcha tawagi siya. Nya inigtawag nimo ni Rap, ingno nimo Mama Irene nga naa diha si kuya basig makadungog. Pagutanaw nimo kung naa si kuya. Karong gabi lang nako tawag ay dili ko motawag di karong gabi ugma ko motawag. Si Rap Mama Irene, congrats pud taon to kay naka honor biya pud siya. Bisag di Uy, congrats na nako. hasta si Inday ni taas man sad ang grade niya. Ako na honor life pero dako ko grado. Apil gi siya. Pero apil sa staff wala lang gid siya kuan honor kay wala man nakabot 90 iyang average. 90 man gud ang kuan last. Ang maapil sa honor iyahang average muro 89 siguro, 89 kapin. Wa kabot 90. Sayang nga gud ko. Sige lang dong kay sunod lang dong ha. Sunod lang at least yung kamot siya. Yung kamot. Tapos si Inday pod nag-chat pod sa ko, ma tanawa kong grade man itaas na ma. Yung kumayo na day. Singan si Inday. Si Inday in town tapulan kayong magkuan magtuon. Wala ing trabaho. Yung ko bright man kaday, tapuan lang ika magtuon. Sindi ignan. Alay si kuya dahil pa responsible kay si kuya no. Si kuya ay grabe. Si kuya gid. Unya. Si kuya kuan kanang gusto gid niya magkuan siya mama mag kanang unsa na architectural engineering diyang gusto. Si Dihil na tahan lang sa gid sa abroad para ma-architect. Unya ang isa kay magmarino man tong ikaduha. Ingayin ko Magbarko na siya. magbarko siya ingko niya na kay magsiguro ba nagkapulikat na imuhang unod sa bagtak nya mulangoy ra mo nag 100 meters ticket sa barko ini ka final exam pulikat nya ang pulikat nimo ang giingnan siya wa na ni mao kuwang ra ni exercise mag-exercise ra ko gusto mong gid nga magbarko. Uy, si kuya ba kung gusto siya Akong kung ganahan siya pwede ra po siya magkanang di mahal kayong eskwelahan di Mama Irene mahal kayong eskwelahan di Cebu. Mahal kayong eskwelahan di Cebu. Akong plano sa Maynila na ko na ipa-college. Kay mas barato sa Maynila. Mas barato eskwelahan sa Maynila kaysa di Cebu. Dito na ko na pa istaron nilang Mama Nits. pwede ra oy. Pwede ra mahal kaayo ang eskwelahan di Cebu, di ba? Mahal kayong mga eskwelahan di. Mahal gid San Carlos tay mahal ka. Ting mahala. Mana nga akong plano Maynila na lang ka siguro mag-college siya.
Pero naamo ko way bayad good pero wala lay architecture ang sustino dai. Wa lagi ang naay architectural engineer da mo private school siguro. Mahal kaayo. Anra Santa. Oh, mahal kaayo sus Ginoo magkalibanga ta igit-igit ta na. Mahal kaayo. Mahal kay dai. Mo gani mo may gusto. Sige bahala na ni mo gay mangita kog dako-dakong sweldo. Mangita kog laing trabaho. Di makaagwanta ning trabaho sa balay gamay ra sweldo. Pila regi ilang gi. Now, Di kani akong amo, kani akong naamo ko kay part time kana di mo gani na lagi pero kuwang gyapon ngayon pati daghang bills nagbayad mo ko sa yuta 10,000 ang buwan. Daghang patag bills na pay kuryente, internet, pagkaon pa nila. Kuwang kayo eh. nya dayon. Ana na kay internet dito no. Nanaman to no. Una naman to daan internet gipatauran mo gito giuna na ko mo importante. Pero Yung makontak tubig na nila, sila. Ang tubig nila to may puso. Sa puso rin ta, mapalit og mineral. Puso ligo. Wala dai. Ang puso ligo laba. Anong katay pa kuryente? Oh, ako na tong paytag motor pohon. Pohon ba? Anong katay motor? Wa pay motor eh balitanan pa tong motor ang puso kay para di na magsigbomba. Nya magpalit kog kuan tangke. Dako ba gasto? Kuan ra man ang motor. 20. Pila lang to ba? 3,000 pa manggo. Dili uy 20 kapin maguna dala na pataod install tanan. 20,000 kapin. 26,000 gigasto tong kuan. Ikaw ra ano di matabot kay ba? Di man ta kibaw mo install, may kabaw ta. Pa-install na daan tanan, kompleto na ba? Nag-inquire ko 26,000. Kompleto na sila na magtao dito hasta. Oh, sila na magtao hasta tubo, mapait na kog tangke. Sila na magtaod. Balit pa ang tangke niya ang Oh. motor. Ang motor palit lagi basta 26 tanan. 26 tanan daw ang bayad. Tapos magpait pa kog tangke. Sila na magtaod sa tubo sa kuan na tanan kung asa na ko ipagripo dapit. Ang kuan na wala tay bill ana sa tubig pero ang kuryente ana may dako kayo kay motor man. Kaya ra siguro na kagamay mo kuryente dito kaso karon naka-commercial man gud to mama mo nang dako. Dili siya kanang kuan, dili siya residential ng kuryente namo, commercial. Ano commercial ba? Ing ana man gid commercial man gid kuno basta bagong tukod ang balay, ipa-commercial pa gid sa Ang katong imuhang gipalit, di ba? Gipalit man na imo commercial to iyahang light. di bisan pag magbalay ko og bag-o Mama Irene, commercial gid ang tao daw sa Miko. Buang man ang Miko no, magdubli-dubli man ta og lakaw sa mga papel kung yun ana. Ngani pa commercial man nila nga balay man ang itukod. Bali ang Miko oy mari ka kurakot oy, pistot naglagot. Sige na Mama Irene, kay mo duty na ko. Oh, sige, duty na. Oh, basta. Bye. Thank you kayo ha. Sige, dai. Sige, bye-bye. Amping diha. Yung anak pirmi ha. Nang guwapa pirmi kay para kuan para guwapa pirmi. Oh, pilok pa ko na. Pilok pa ko. Sige, bye-bye. Ay, ginoo ko.